Ay, kapuya ni kinabuhi jud ni Pasko na wa pay kwarta. Paita. Isura din na atas kinabuhing Bukidnon. Paita yun kinabuhi ah. Unay kwarta. Sabi atong buhaton ani mga kwarta ta. Ato kus baon mamunlay ko. Nalalaman ko kita tani kuan. Uy, kwarta. Na. Tinuod ba gay di? 1 2 na, nasa yun. Ay, salamat. Ganiya ka problema kung kwarta o kwarta karon na gihatag Pasko gyud ay tinuod eh. Kwarta na. Ay, salamat. Kwarta na kuan eh. Ato sa kusbaol kay unya hapon ipalit na ko nig basabaw. Kaswerte na. Wow! Ay, Ginoo. Paita man dainin ko ano. Nangaguba pa ni among balay dito nya. Kuan. Oh no! Among katuban pud nangatumba kanisaging. Gibagyo pa. Pandemic pa din di kuanan pagbagyo. Ay, Ginoo ko. Ay maato ko sa akong kauban kay kuan kanang maan ko diba sa maka-libre ko dito basin na ato giihaw rong manok tali may nalamang maka libre ta dito kakaon ta dito ron aris ako sus kapuya uy ning kinabuhi isura gyud kaning panahon na nabagyuhan pa gyud pandemic pa wala pa'y balay pero mangita ko ni pamagi ay insakto tuod murag dagan marugto akong amiga dito buhato ko dito makapanghits ko ni minang nami makaon ato sa ako Uy, day, asa man ka? maato ta ko sa inyo aday kay nakoy tuyo ba Sus, ginoo ko. Buato mo po ko sa inyuha unta. Sus, nagibalag nagot na diri. pareho man day ta Pareha gyud kay taday ina. Asa man bitaw asa man ka? Unta. maato ba ta ko sa inyo kuan man day ka mula ka pud day ka Buato lagi ko sa inyo haday kay magkuno ta kog manok nimo day. Kay dagan mo jud kang mga manok dito. nya mao ta kung giuna-huna day maato ba ta ko sa inyo ha Naunsaon pa man ani day. Wa matay mahimo ani. Karon kay December man mga rolling nila man ta. sige naman day dili naman ta mga Sige sige. Mangita na lang tayo. Mangita na lang tarong balay-balay day. Makakwarta man gyud ani. makakwarta man jud ta makapalit tag kuan Kung makapalit-palit tag pagkaon. Sige sige day. Tala. na Basta ang ato ron mangita gyud tarong balay-balay kay para makapanginkam ta, makakwarta gyud taray kay palit nato pagkaon. Amo gyud balay day. Ay day. Nay tao di kanang namunlay ba? Ato sulayan ko kay unsa man ning mingawa man kayo wala may mga balay-balay pa kayo dire. Ato sulayan nang sige day Oh, gayo na may balay dira wala man kuan wala pa Pero gani. makatubahan, O katubahan ato kabasig na ni kwartas kay magdala-dala gud kwarta ng tawag mo ani kabaulan kay unsa may ilang ipalit og makaon di ba? Sige, Ani day. day atong buhaton kay parang dako tag income na apo hatagan po ko magbinag sa ta. sige day Sige unya ikay una og karoling niya ha. Sige sige. sige day Basta ako magulat ko atong unahan kay mutago ko din pag hatag niya unya kwarta musunod dayon ko ha. sige Oh, day sige. Basta paabot ko ha. Hala. Kini, kumbati na ni Ron. Akong kantahon, we wish you a Merry Christmas ug just bilis ni sidad. Kini, larga na ni. We wish you a Merry Christmas. We wish you a Merry Christmas. We wish... Unsa ka de? Isa. Unsa ka de? Mamaskon ta ko ni Mama Naw? Mao ba? Na. Atinod Pasko magudron pero
Sus, 200 ra ba ning kwarta? Kinitaan pa gini nako. Paita. Oh, sige, mao man gid Pasko mo doon. Oh, sige, dili ti ko balibaran. Sige, kanta ko kay mamina ko, sige. Kanang lami pud musayaw ka kay sus. Sige, tagaan ti ka karon. Kay Pasko ba? Sige, go. Kanta sige. Jingle bells, jingle all the way. Hindi pud. Oh, what fun is to ride in a one-horse open sleigh. Hey, jingle bells, Wala, sige. jingle all the way. Oh, what fun is to ride in a one-horse Ay, igo na, open Dek, eh. sleigh. Iwa pud malinya imong tuno. Igo na. Kay malangan akong kuan sus. Wala ra ba ko Cecilio? Kaya lang tibuok. Ha? Sige rin tibuok. Malangan ning akong kuan. Dara oh. Sige ha. Salamat. Oh, salamat. Ay nagbalik ha. Thank you. Kay wala na ko yung kwarta biya pod. Ang mabait ninyo. Thank you. Sige sige kay magbunday ko. Sus paita. Mupang wala ko'y kwarta. Kinitaan pa nako, nakuhaan na akong 200 ug 100. Sus ayan. Paita gyud kinabuyan. Lisod pa, pamaskuhan pa ta. Wag hihimo ning kakiha. Magtunday kong tiwas ane. Wish you a Merry Christmas. Wish you a Merry Christmas. Iday, gitu. Nakasiguro na dyan ko day. Nagitagaan ko kwarta. Wala na day. Oh, Hala, na. pag umigil sa man yung pakuan. Dada, di ka nagkakwarta na tawa na? Oh, daghan kayo. Oh, dako kayo ni inghatag na ko. Dada, sige day, ako na po. Oh, ikaw na po. Ako mag-practice, umayang ko. Sige. Oh, sige day. Ikaw na po. Kani, basog 100 po ang hatag niya ron. Kaya ako nag-practice ko ganina. Kuwatuon. Jingle bells, jingle bells, Sus, jingle bells, paita. jingle all the way. Iyara man gyapon gini kauban. Kalos ulos na sila kay Hey, jingle kuan kaning- bells, jingle bells, jingle all the way. ila rin kong gisabutan. Wala na ba ko lang kwarta maoro ba kuning 100 daw. Mawadaan mo ko kwarta ng kalakihan. Pero Pasko magmaulam ko ko na ni dalaga pa gini. Sus. Masko nong, Ha? masko. Mamasko ka? Sus paita. Layo pa kayo na amo ano, mamas? Na mo tapos bukid din ang namumlay na medyo kuday nya kani akong pagpamulay dili di pangita kwarta. Kanang tanong ro ko mais pero na ako'y kwarta. So katos na nabaw gyud ni. Okay Cecilio. Susama na to ani ron. Sige lang. Sige kanta kusog kay mo lang to ko. Sige. We wish you jingle bells, jingles all the way. Sige tarong akos ka dai. Sige. Always fine and it's alright and it's a pain. Jingle bells, jingle all Sige na, sige na. Igo na. Kay langas na. Draw. 100 oh. Salamat. Sige. Igo na kay Thank you. langas oh. Magbunlay pa ko. Thank you. Kay bukid pa dito niya. Kailangan mo trabaho mamunlay. Sige na. Sige na. Sige, thank you. Sus. Paita. Nahurot ma ko kinit ang kwarta. Mapakinitan pa na ako itong kwarta sa kasada. Sus. Di malas yung kinabuhi ako. Pero sige lang. Mamunlay kong tiwasan eh. Pero isa pa. Gaduda na yung kuhaan eh. Mura magyutog. Kasabot ra sila. Kauban naman siguro gito. Ako tong sundan. Di kayo man akong mayong buhaton. Sundan ako ne. Sundan sa ako ne. Yes. Ang amiga ron. Tagumay na lang natin siya kwarta ron. Day, 100 paghatag niya sa ako, day. Kapalit na tanig manok, day. Uy, day. Mayroon ko day. Mo kani unya. Na, makakwarta na ta. Mo kani unya. Tala mo ato dito ko mga tay. tala. Bing dutuman na jud, day. Oh, sige, day. Sus pila na gud. Na sila gud lagi. Kauban rin gud ay sila. Na. Karon, ang teknik na kong buhaton ini. Tagpuon ako ni sila ako na pa yung mga ruling nila. Bawi gito akong 200 doon. Kane, buhaton ako ng tangan. Ninyo rin akong gilugulugan. Bantay ko na ron. Karon jud mo. Sige day unya kay mo ato ta dito kay mo na makapalit og manok. Oh, sige na. Uy, aga to man gipangarulinan, day. Oh Nakay sitsitan. no! Na, maumang tanda. Di day. Ay atong panida day kung sa iyang buhaton diri day. Nganong gisitsitan ta? Oh, Oh, sige day. Kauban ko lagi mo no. Mao din ang inyong gikuha akong 200. Kasabot mo kaya kauban rin gud ay mo. Pero na magud ka nagka-amiga day no? Binagsa mo pang ruling no. Mao gud ay. Oh, pero na magud may nagka-amiga god. Nga nangaruling pud siya mo na nagkuyog na lamang pud mi. Di ko mo to. Karon, ang atong buhaton kay Pasko maron mga ruling pug ko ninyo. Bahala ka. Amo na nagikaruling diha nimo.
pilit jud mo ni ron nga mo hatag nako ha. Bantay mo ron, mangaruling ko ha. Sige. Bahala ka dili me. Bahala ka yung kuan na magpaningkamot na mo nimo. Oh, sige, mangaruling ko ha. Sa ko tagay jud ko ninyo sige. We wish you a Merry Christmas. Sige, tala, day. Uy, asa mo. Oh, dali mo diri. Asa mo. Sus pait. Nga naman mong nanalaga no, natagay ko sa akong kinarulingan. Bali na ko sa isa'y kikiyay. Wa pagi ko kahuman nalalaga na mo. Asa naman mo dali mo balik mo intawon. Paita oy. Wala na nung kay himo ani kong kinabuhi. Pay mamauli naman mo. Ay na magbalik ko sa ba? Bunlay ka ni.